Daragang kapayas. Grabing prosina. Ang suwadyan ni. Kaguron jud. Kinahanglan jud ni ko ang tiyaga. Gabi agwan to agkan ng sa ngalan abukado ang gibuhat kay gamay raman to. Dili man to butang agkuan. Tamis kay tamis naman yung kapayas. Wala gini sundong-sundugon. Hay! Mas bitada ini kaysa abukado kay kuti manggod kay gamay ra siya. Okay din yung kapayas. Kung ano yung ibutang fresh milk. Hala! Good. Maradyo ice cream na guys. Ang dugang agkuan gatas. Sinanglan dun nga ni kuan magkugidjud ka kay gahi di sa kuskuson. Medyo ice cream. Saan i-transfer? Raja ice cream awa. Oh, ice cream. Pero pong batang gatas. Nami dito na paikun. May butangan. Nalaghan pa kadyo. Hala, kumbati kuskus. Kanilaging sundog-sundogon tas trending. Pagkuhan na. Magsaw sa mo diya. May man tanawa may mon. Nagang ice cream. Lam ice cream jud good. Diba? Awa. Sabi lam dog ra magang kamera. Ice cream jud si Ja. Wow. Awa diba? See? Na. Kaya guys, mag-gusto si Ja. Ato lamang dugangan si Ja fresh milk. Nagaw siya mahimo. Paningot ko karang inita. Guys, nagagamo ang ice cream. Tagay. Nagawa pa. Tapi kalya na dia.
Pipitin. Day, day. Ilawin na dito yung ice cream, day. Patan. Dami na. Dami. Lami patan. Yes, lami guys. Dara. Guys. Dami kayo guys. Murag ice cream na papaya. Kaya na. Nagitid lagi ka patan. Ba't naman. Dara ng ice cream. Nakita mi sa limil guys kay sa lungsod guys kay gitugtan ako pang palit na ko guys kay buntag di mi magdali-dali guys kay na magang ma'am guys kay buntag gani magdali-dali mi tikaw-tikaw guys kay madu nagitugtan kong si limil pang palit nga kuno ko guys ara mi naong lipada guys kay pang palit manggod guys nag kay mas bintaha ng palis gato kana wala mi nagbuntag kay magdali-dali mig pang lakaw guys kay upang matugan ni tugtan ako sa maestro pang palis na kuno ko guys dako salamat Sir Limuel ngayon kung gitugtan kung palis nagang klase Sir Limuel salamat Sir Limuel hang kung gitugtan kung palis nagang salamat do Sir Limuel nga imo kung gitagtan mong palit nagang klase Sir Limuel. Kay nanapugong ma'am nandiha guys. Salamat kay Sir Limuel nga imo kung gitugtag pang palit nagang klase Sir Limuel. Sa lipada. Naka mo sa jugma. Amro to guys, bye-bye guys. Tay naluoy ko nimo kay itong saging kay mo gi kaon tayo parang tayo. Napod. Labi na ilin. Tawa na ang istorya. Akang ko agapitay? Hindi ko. Ice candy, manang. Naka ice candy lang? Ice candy? Tagay siya sa tabi kaya rang bayran. Kamu makadang magbalagad. Nala, toge lagi may pasawad. Ice candy tay pares. Tulo. Tay, Ay. ice candy pares. Tay, Dugay ng askinding irin. pwede pa man mukha ko. Ha? Kuha ba? Apila kay hang bayran. Toge. Ice candy. Abi yan. Nabrisa na. Huli ko kamot. Hindi ko kahoy. Kanina ito na bri. Toge lang na siya lagi na daghang tao ni Dugang pan? daghang tao nga ni kuan. Nagiro lang ano. Kan ana. Gamay ra gali na ato pa sa aro. Baro kuno. Sige pa. Kaon di ay. Alas 5:30 panis buntag. Kaya ako sila plurami kaya dari minatog. Nangatang ko dari sa waiting shed. Kaya giat nga og mulabay sa atan kay nangadyo ko og taho. 20 ang baso. Taho. Lamian na. Healthy pa. Palit na. That's yummy. 20 ang baso. Taho. Say hi. Say hi to my vlog. Come on. Palit na. Oh, was camera. Oh, look oh. So yummy taho. Buti na isago lagi ha. Ang isago. Hindi ganahan. Oh, sit na, sit. Sit. Dia melompat terbentur ke bawah. Oh, Kuroso Okon Suso. Tapi lihat siapa di sana. Makuya! Makuya! Wow!
Wala, way kwarta makaluya ko, no? Bye! Guys, Say hi to the guys. hi guys. To the flowers. Say hi to the guys. Hi guys. The car is moving. Hi, guys. Is moving. What is your name? Is Your name is Dalton. Dalton. Nakawan. Nukalan. Dalton. Nukalan. Dalton. Nakawan. Nukalan. What's in it? City. Y and G. Now my ABC. Next time we'll do say ready. Kiss now. Kiss me, kiss me. Kiss, kiss, mama. Here. Here. Sweet. How about this one? Agtang. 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 Come on, like Bisaya. Agtang. How about this one? Alyan na. Nangilig na Mas Dalton. Alyan na to, no? Diyan mi natugay gabi kay natawag dai ko di ay kita luto. Salamat kung sa imong Guys, itong hapon. Dada ko sila plurami. Gabi rami dari. Laag. Dada sila na mo shout out ko na. ay kita Lucy, ay kita Yuni. I love you kita Lucy, kita Yuni. Amping ay kami kita Lucy, amping kita Yuni. Maro tayo shout out. Guys mo, dahil hindi pinatulog gabi kay pag mata na kay Mapay pagmata sa hapon. Parito sa akong isda. Sa dali Dalton. Excuse me, Dalton, excuse me. Ano tayo sinabali? Ala. Tama ko. sana ko tura pero nito yung mo asa pa sa tagwit ni kay Fad ay dili. Para na asa mo man asa pa sa tagwit ni at yung lagi. Ano ba tagwit ni kay Sorry. Ibaw ni ba? tagwit ni Uy, di na malagingan ni. Kani, buwag ko man. Duduk ganyan, Aulia. So nauli na din, migi kanila plurami. Diri mi sa family house, diretso kay si Alya na diri matug. Diri na pud mi manihapon. So pagkaugma di ay gipaluto si Atan og 2 ka kilong pansit. Ay sila nanti katong katiri ra dako. sa Ngani pwede ni presuhan adtong Kuya Mario. Sa mani manihang gianda mo sidlanan sa pansit. Amin ra ba ni si Kaya di musugot ang mga pulis na tugi, transparent ang sidlanan. So pag uli na mo, nihapit mi dari. Ganahan ko dani mo hapit na. Kay katong uyab pa mi mo niya kapitanan. Pan ba ka nang mupahangin mi karidjot.
kuan ni siya ambot ni sani Kapayas Dam. Basta kay ganahan ra ko dani mo request jud kong atan mga pitana. Kay ganahan ko maglantaw-lantaw.